Hello, Mike. Ay, sir, automatic. Live ni sir, ha? Good morning. Bakante ka, sir? Sir. Gamay lang kay sir. Bahin lang kagahapon, sir, nga si chairperson sa Mindanao Development. Mianha din na sa itong Kapitolyo para sa paghatag ni mga kahoy. Unsa kadaghan ni sir, ug unsay pamaagian ni sir nga maka-avail ang atong mga kaigsuonan? Actually, ang ipadala gahapon na 20,000 nga board feet nga kung anong kahoy gikan sa Caraga region. Nga napoy 10,000 board feet gikan sa region 11. Ang sa region 11 giapod-apod na sa Bansalan o kaning sa Padada. Actually, ang Padada nakuha na nila gahapon ang ilahang Kahoy. Bahin sa kahoy. Sila na daw bahala magpalaras ato. Ang napilin dere kay kaning sa region sa Caraga o kaning sa Bansalan. Ako pa pangutanon sigo kung unsaon ni namo ang mga kahoy kay dagko magugay ni. Kung unsaon ni pagpalaras kay kung ihatag na ni kinani ka dagko di man nila magamit. Di nila kayang gabaso na kay dagko kayo. Nita pag bansuhan, actually na namin na-contact na bansuhan, nga willing siya nga muhatag sa magpalibre sa kurente o kuhan, ganing ang mayroon lang na to ang labor pero magsamot kami ni Gop kung unsaon yun ni siya o papangatag na to. Unsa man na siyang kuhan pa na ko sa PSWDO. Sir Tan, unsa nga klaseng kahoy na, sir? Klase-klase ni Mike na ay lawaan, na yakal, na mulapi, na chimilina, mga tinakpan man nila sa mga gikan sa mga illegal loggers sa instead nga mapulok. Ang uban gani diri nagiagiat anay mga uban nga sa karaan siguro kaini ng uban murag nanay mga tinan-an og anay pero putol lang sa magamit na paning pangatag. Okay. So inig atoan ng pikas-pikaso na to na, sir. Unsa may sukod niya plano na to ana? Depende sa pledges, Mike, no, ang sa masagitan-aw na sa Mularas, ang sizes gid ani 2x3 o 2x2. 2x3. Kasagaran inig pedidos nga magamit yun sa mga tao. Ang kanang 2x2 ana, sir. 2x2 o 2x3. See. So, ang kanang gusto mo abil, sir, unsa may himuon? Mag-meeting mo siguro manigo kung sa PSWDO kung saan nila mo pagpag-distribute ani mga kahoy para mahatag ni sila. Pero kana, sir, murag dili man na daghan kay sir, no? Kay gibahin-bahin pa man day na sa uban pa mga lungsod. Gibahin-bahin pa ni sa mga munisipyo, Mike. Kato apektado. Okay. So, pero kung kulang pa, nag-istorya man to si Atty. Elizar katong sa Caraga, maghimo lang tag-letter, magpadala pa sila diri. Actually, 50,000 board feet man tong ang ilang di-promise, ang ihatag pa lang nila is 20,000. I see. Kaya di po nasulod diri sa atong budiga kung isuro tong 50,000 ka board feet. Okay. Pero atong klarohon sa itong makaigsunan, kaning mga gipanghatag nga kahoy, kana lang nang gihatag ni Secretary Manny Piñol. Walay labot nang sa ato sa Kapitolyo pohon kung muhatag ta, sir. Wala. Gikan ni sa DNR, ni kay Secretary Simato, tungkol po ni sa pagtawag ni Secretary Piñol sa Minda o sa request letter ni Governor Cagas maghihimo. Ganto kang Secretary Simato. Okay, sige. Sir Christopher Tan, sir, salamat pag-usab sa kanunayon niya pagtubag sa itong tawag, sir. Ay, salamat po kay Mike. Okay, sir. Si Sir Christopher Tan, ang atuang Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer. Salamat po. Oras na to, 9:39 in the morning. Dinigyapon sa atuang Tulumanong Runda Probinsya, yung paboritong Sibyahanan, 94.3 Charm Radio. Inyong yanong magsisibya, Mike Nakwa. Naagyo'y mga blessings nga atong nadawat mga higala, no? Unya, dili lang kay kana ang good news nga atong mabati mga Digosenyos o mga taga Davao del Sur na itong mga karunda. Kay pag human sa paghatag ni Secretary Simatom ba na sa DNR tungod sa pagtawag ni Minda Chairperson Emmanuel Piñol
tungod pod sa request ni Governor Dudu Cagas, may na makakuha na to, subay yun natong punuan ba? Yanong naabot na diri nga mga kahoy. Okay? Nangaon sila dito paniud to. Man pag uli ni Secretary Manny Piñol, pagkataod-taod, na po'y naabot nga blessing. Tungod kay naabot manggod mga higala, siya Mayor Jose Rilampagos, ang buotan niya mayor sa syudad sa Panabo. Ha? Atong pasalamatan mga higala si Mayor Jose Rilampagos diya sa Panabo City. Kauban ang iyahang mga kauban ng mga konsihales, mihatag og hinabang. Balumoon sa gihatag. Dili bugas, dili trapal, dili tubig. Ang gihatag ni Mayor Rilampagos ug ang City of Panabo, dapat palakpakan ng mga ingon-ani nga klase. Ang gihatag sa Panabo City mga higala, cheque nga nagkantidad og 4 million pesos. 4 million pesos. Okay? Salamat kayo sa tuang mga higala, no? Tungod manggod ni sa ano ba? Kani bang daghan kag mga connections, adi lang kay connections, daghan kag mga higala, mas importante manggod ning friendship. Nga doon na kuan ba? Doon na mo'y relasyon deep inside in your hearts. Nga kamuray nakasinabtanay ba beyond politics na amoy mga pagbati sa usag-usa nga na kay mga higala sa laing lugar, laing syudad, laing probinsya, di ba? Yung mga leaders po dito sa ilaha mao na nga nakaabot din dagan silag mga kaila nga wala gyud mibiya og wala mulimot sa ilahang kaagi, sa ilahang hinigalaay, sa ilahang pagkakaila. Gianhian yun ta din sa mga higala sa ato ang gobernador. Inungdan niya, ubay-ubay po ang atong mga nadawat. Okay? O niya, klarohon na to kay sa ato ang interview ni Ma'am Farah Gemma Bidan, ang atong treasurer officer sa Davao del Sur. Ang iyang sulti, pag February mo ato siya sa Makati City kay naihatag si Mayor Abi Binay sa Davao del Sur nga 2.5 million plus 3 million dito Development Bank of the Philippines, naa na sa 40 million. O niya karon para ato agad ni maklaro, ha? Gusto na to kay mo ni gusto sa tuang amahan nya dapat transparent aron makasabot mo kay narabay sigig batikos na to din So wala pa man ang February, wala pa man nato nakuha ang tabang gikan sa Makati City. So na ay kuan kato pagkuha sa DBP nga 3 million. So na natay 37.5 million. Alright? 0.5 million ang atong mga nalikom nga mga hinabang gikan sa itong mga buota, mga donors. I-plus na to mga higala sayon naman bisa pag milyon pero plus raman ha? Ingani takadato mga muyaw-yaw sa radyo kay milyones na itong isgutan dre 37.5 million kini sa datos ni Ma'am Gemma sa PTO, Provincial Treasurer's Office. I-plus na to ang 4 million gikan sa City of Panabo kagahapon. Pila naman i-plus na to be. Uy! Ha? 40
41 million point 5 41.5 million 41 million and 500,000 pesos na ang atong nalikom dinhi sa ato ang pinalanggang probinsya sa Davao del Sur. Dili gyud ni kuan ha, dili ni mahimong posible kung dili ing anak ka maayo ang ato ang mga lideres, no? Ang atong mga department heads, labi na gyud sa ato ang gobernador. So og ato pag yung i-plus ning sa February, adto nato sa adto nato murag gitag mukuyog, no, sa to pa ronda Makati na tani. Ronda Makati City, ha. Well, i-plus na to ang 2.5 sa Makati City, mga sukay tigpaminaw. Naanaw niya tay pohon nga malikom 43.5 million. Alright, og makuha na nato ang hinabang gikan sa to ang buutan niya mayor dito sa Makati, si Mayor Honorable Mayor Abby Binay.